Alang sa mga bagong tubo na ilhan ng MJ Cuenco, isip usa ka mga inilangadan sa dakbayan sa Sugbo. Hi, Speaker. Hi, Having been elected, currently elected to the position of Senate President pro tempore, Position of Senate President for temporary. do hereby solemnly swear Hereby submit, sir. that I will well and faithfully discharge Tuloy ang hearing ng Blue Ribbon Committee. I am still the legitimate, legal, moral Senate President of the Republic of the Philippines. Apan tungod sa mga kasikas nga bag-uhay miukay sa Senado, naisgutan kini sa tibok nasod. Human nahimong sentro sa diskusyon ang usa ka mahinungdanong Supreme Court decision nga naglambigit kang Mariano Jesus o mas nailhan na karon nga MJ Cuenco. Nagsugod ang Daw teleserye nga panghitabo niadtong kalit nga mitunga human sa unom ka buwan nga pag-absent si Senador Bato de la Rosa aron magsilbing 13th vote alang kang Senador Alan Peter Cayetano nga mipuli kang Senador Vicente Tito Soto isip Senate President. Nakaikyas dayon sa pagkaaresto si Bato nga dunay pending ICC warrant human sa Senate shootout. Apan, walay swerte si Senador Jinggoy Estrada nga nadakpan human sa pipila ka adlaw tungod sa mga kasong graft, plunder o bribery. Human niini, wala na dayon nagpakita sa Senado ang kampo ni Cayetano. Apan naukay nasab ang tanan sa dihang mitunga og kalit si Senador Cheese Escudero nga mo'y nakapadeklarar og quorum pinaagi sa pag-invoke sa Avellino versus Cuenco 1949 doctrine. Daghan ang misupak niini, apan daghan sab ang misuporta sa maong baruganan. Sama na lang sa Integrated Bar of the Philippines. Apan naputol ang pagsaba-saba, human misunod sa lakang ni Cheese si Senador Joel Villanueva ug formal na gyud nga nakapanumpa isip Senate President si Sherwin Gatchalian samtang Senate President pro tempore si Tito Soto. Apan sumala sa sikat nga linya, there are no permanent allies or enemies, only permanent interest. Unsay mahitabo kung ugaling masubli ang debate kabahin sa quorum tungod sa posibleng pag-ambak na sab sa mga senador sa laing kampo o di kaha pag-aresto sa dugang nga mga magbabalaod. Atong subayo ng Avellino versus Cuenco doctrine nga 7 ka dekada na ang panuigon. Nahitabo kini sa dihang adunay panagbangi sa Senado tali ni Senate President Jose Avellino ug sa iyang mga kaalyado ug sa laing grupo sa mga senador. Niadtong panahona, mibiya si Avellino ug ang iyang grupo sa sesyon ug nahabilin lamang ang 12 ka senador. Bisan niini, nagpadayon ang sesyon sa nahabilin nga mga senador ug gipili nila ang sugbuanong si Mariano Cuenco isip bag-ong Senate President. Gikontest ni Avellino ang mong lihok ug niingon nga walay quorum busa dili valid ang pagpili kang Cuenco. Apan giklaro sa Supreme Court nga adunay valid quorum bisan 12 lamang ang present. Kaya ang basihan sa quorum mao ang majority sa effective membership o ang mga senador nga physically present ug makabuhat sa ilang trabaho. Matud pa, ang mga senador nga dili na mapugos sa pagtambong mahimong dili na iapil sa pagkwenta sa quorum. Dito sa Senado, which was led by Jose Avellino, dunay mga hongiyong or mga issue about corruption. Senator Tañada wanted to have a privileged speech. Maybe Avellino had a nose about it. Nakakuan siya, timao siya unsay sulod sa privileged speech ni Tañada. Iyang gidelay, murag delaying tactic to niya. Imbes nga magsugod ang sesyon og alas 10. Bisag naa na siya didto, kompleto na ang Senado nga makakonstitute og quorum. Wala gyapon niya gisugdan kay i-delay lagi because almost all the senator at that time is present except for Vicente Soto, another Bisaya nga na hospital. In fact, the next year, a year after that, namatay si Vicente Soto. And katong si Tomas Confesor nga ni adto sa US. And then samtang ko andene ni abot ni sulod ng mga usa ka libo ka tao na mga nisulod nga tao di sa Senado. Dili pa kanirong ato ang bagong Senado. It's the National Museum na karon kanang Museum of Fine Arts niya. Di kay na dako nga di kay na dako nga building. So kung mosulod ng usa ka og mosulod og usa ka libo, medyo
iyagaw na gina. Then rowdy ang mga tao sa kuan pong pa ni Abilino sa iyahang petition dito sa Supreme Court nga nagyagaw na dunay ning buto, shots were fired to the audience, kanang dili ka control ang mga pulis, and then iyahang kuan kanang adjourn ang session. But ang kang Mariano Jesus Cuenco nga side wala niya gi-adjourn. Dunay iyagaw, dunay mga nisulod nga mga tao, walay niboto sa Senado, dunay mga pulis na control ra ang crowd, and nibiya lang si Abilino without adjourning. Another senator took over, unya ni Puli, dayong gipadayon nilang session and gimove nila nga vacant ang kanang elected position. Ga-elect yun sila bag-o nga Senate President. Moto si Mariano Jesus Cuenco. Apan kinsa mangyud si Mariano Jesus Cuenco. Si Mariano, anak ni siya ni Mariano Albo. Kani si Mariano Albo taga Capiz unya ning balhin nga rin sa Cebu. Una ni silang nipuyo sa Carmen. Muna nga ang birthplace ni Mariano Jesus Cuenco is Carmen. Unya nibalhin sila og Leyte, and then eventually nibalik sila og Puyo sa Parian. Ang Parian manggod kaniadto mo man na siya kuan sentro sa mga ilustrado sa Sugbong, rag naa di tanan gagikan ang mga dato nga pamilya. And Mariano became the governor of Cebu, and eventually he went to the Senate. Niadtong 1930s, gitugyan kaniya ang posisyon isip Secretary of Public Works and Communications ubos sa liderato ni kanhi Presidente Manuel L. Quezon. Sa tuig 1941, napili siyang senador apan naputol ang operasyon sa Senado tungod sa World War II. Nare-elect hinuon kini og human sa tulo ka tuig nahitabo ang kontrobersyal niyang pagkapili isip Senate President hangtod 1951. Gipasidunggan usab si Cuenco sa mga international bodies tungod sa iyang serbisyo sa publiko, sama na lang sa Kingdom of Spain nga mitanyag kaniya sa Grand Cross of Order of Isabella the Catholic. Gawas niini, usasab siya ka papal awardee. Dili kalimod ang kalampusan nga nasakmit ni Mariano Jesus Cuenco sa iyang political career. Apan alang sa iyang mga anak, usa siya ka mapinanggaong amahan nga nagsilbing haligi sa iyang pamilya. Among natultulan ang bugtong buhing anak ni MJ Cuenco sa 8 ka mga managsuon. Yes, from day one, because when I was born, he was already a politician. I was born 1947, but he was in government service even before the war. So as I was growing up, I was really exposed to his public service. Continuous until his death in 1964. So when he passed, I was only 16 years old. And I grew up in Manila, not in this house, because he was working there. From the time that I already had understanding of things, there were always people at home. There was no holiday, there was no too early for him. He has been like that. Remember many instances na people would be waiting outside for him. So public servant good. Always like that. And understanding, sir, that your father was a prominent figure in politics, how did that affect your life growing up? Well, not really in that sense, because it was natural. It was when I was growing up, it was that already. It's not like where you've grown up and then your father enters politics. So there's a difference between just plain civilian life and then being a public servant. In his case, in my case, it was from day one. So By the time you were in Manila and you were born in Manila, when did you realize na your father was a senator? He was already a senator at that time, right? he was working most of the time in Manila, and my late brother, Mariano Jr., we were raised also actually in Quezon City. So he would work, and obviously his work involves just local,
Most would happen would be he will come to Cebu or go to other places. But parenting, as a parent, he was there all the time for us. Well, for one thing, I was studying in Letran College. And at that time, Letran College is very close to the Senate. The old Senate building is in the general vicinity of Intramuros, in that area. So often enough, after school, we would be picked up and we would go to his office in the Senate and wait until we all go home together. So there was no distance whatsoever, hardly. Okay, he made it a point na to be with us as often as possible. He was strict, pero naas lugar, principled, and I don't remember him turning away people who needed help. Well, for one thing, he never laid hands on us at all. Di ginas manghilabot. So, in fact, just one look, you already understand what he means. I don't mind revealing this because it really stuck with me. He was the chairman of the Blue Ribbon Committee. And when I was growing up, he was the chairman, and then my mother and father called me and showed me a blank check. No amount payable to him. And he said, somebody sent this because I'm investigating a very important and sensitive case. Now, I want you to see this. Then he returned it. It was an attempt on his integrity. That stands out. Well, he was not only by himself, he was with people who had the same principle. He was not alone by himself, on his own merits only. His peers, if you will go back, were really statesmen. So he is just one of them. He's not the only one, but he's just one of the many, many good legislators in the past. In a way, very proud. And then I've been trying to follow what's going on, trying to relate. And more I can see the big difference on what was then and what is now. Did you regret having that kind of life, very close to politics? I do not really. Personally, I never participated in politics. But I say again, that's how I was brought up. So, and the way it was at that time was admirable. So, if I would go back, I would not mind doing it all over again. Sa pagdagan sa panahon, dunay mga panghitabo nga hapit ng malimtan sa kasaysayan. Apan dunay mga ngalan nga nagpabiling buhi tungod sa ilang kabilin. Sama na lang ning akong gibarugan karon ang MJ Cuenco Avenue dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Kaniadto na ilhan kiniisip Calle de los Martires sa wala pa usba pinagi sa usa ka ordinansa nga tinguhang pasidunggan si Mariano Jesus Cuenco tungod siya mga amot sa politika o serbisyong publiko. Apan ang pangutana, asa naman ang bagong henerasyon sa mga Cuenco karon? But until now, the Cuencos are still the Cuencos are still kanang apolitical pero dili lang ni siya dili lang ni siya politiko, mo po ni siya journalist, kanang writer. So daghan sa siya nga mga daghan sa siya nga mga
kaliwat nga naa sa literary. Ug bisan milabay ang daghang tuig, ang ngalan nga MJ Cuenco nagpadayong buhing bahin sa kasaysayan, dili lang sa Sugbo kundi sa tibuok nasod. Kini si RD Morales, alang sa May TV Cebu.